Kahandusanan sa usa ka may kritikal nga sakit nga 10 years na niyang gidaladala. Ako si Doktora Sophia, ang tig panambag balibag. Ang atong letter sender karon mao kini si Patring nga taga Libas, Habonga, Agusan del Norte na ania sa among istasyon nga magpatambag sa iyang suliran. Grabe, grabe jud ning sakit sa atong letter sender, mga kahandusanan, dili mabangbang. Ania si Patring sa among istasyon nga wala pa marehistro. Usay gibati nimo nga sakit, day Patring? Ngano ania man ka sa among istasyon? Nya ako sa iyong istasyon, istasyon ng doktora, kay mangayo ko tambag gining akong gibati lagi karon nga di man ko katulog, ganyan akong mata sinang lagom, nya mohilak ko, doktora, di man ko makahilak ko, may luha nga mogawas. Unsa may maayong buhaton aning ako ang mata, doktora, nga naay luha nga mogawas og maghilak ko? Ang giingon nimo diri critical, pero unahon nato na imong mata. Simple ra kaayo na siya. Unsay tambal ang magluha-luha imong mata? Ang mga sagari nga mga hinungdan nga magluha-luha atong mata, kanang magsigitag silpon-silpon nga way undangay. Oo. Pero adunay tambal ana. Inday Patring. Unsa maayo buhaton, dok? Kuha kag sili, isa ka kumkum, ibutang sa imong mata. Ay, Mao gid maayo na day ang na tambal. siya, maayo na, Oo. dok? Di pud ka maka, usa to? Ang isa nimo nga dili ka maka Di ko katulog. Og unsa pa? Malipong ko, dok, kay ambot nga nung anong malipong ko. Unsa Pero may maayong magluha-luha, buhaton? pero makaluha pa ka. Wa na, wa Kung na muhila ko. ka. Di na, wa ni Ang luha mo sakto gyud gawas, ng dok. sili nga akong itambag sa imo nga tambal. Pagbutang anang sili, dukdukon nimo bato, kanang bato nga nay kanang mga balas-balas. Oo. Ang mao, pwede dai na Oo, siya. pwede. Sige. Magluha na imong mata. Usa to Sige, ikaduha nimo nga sakit? Kanang malipong lagi ko, dok, nga nagsuka ko. Mga wati may mugawas. Ah, dili ba ka kabuntis? Wa man ko ano, ambot lang, dok, kay mura mag 12 na kabuwan, dok, nga wa ko gidugo. Ah, oh my God. Ala, day na. Mo day na. Ako ikakuan sa imo, ikatambag ana, no? Unsa maayong buhaton, dok? Pagtuwad baliskad. Kung asa to dabot mabunggo imong ulo, tidto nimo ipa bunggo imong ulo, mao ginang tambal. Mao day na say tambal, dok? Oo, mao ginang Kanang tambal bisag kanang nagsuka-suka na ka nga. Wala ang labad sa imong ulo. Bisag kanang nagsuka-suka na ka nga wati ang mugawas sa imong sinuka. Basing aduna pud kay ginainom nga mga, unsa may imong ginainom nga ilimnon? Kuan man god, tuba ra gud og kulapo. Ay, gi-partner nimo. O, pares Abil mo na ka ko ng na tuba, siya. makabitok na siya. Makabitok Oo, na yung mo tuba. nang hinungdan nga bitokon ang usa ka tawo kung moinom ana. O kanang kulapo, mapunang hinungdan nga makulangan ka pag inom. Ah, mao, Oo. mao din ang di katulog. O dili ka katulog kung Makulangan. makulangan kag inom. Dapat Ah, gyud mao nga di ay. la gyud ka ana. Ayog undang. Hanto Wala. dili ka dili mawala imo kalabad sa ulo. 100 naman gud ka tuig, dok, nga wa taon ko nag-inom-inom ang anak nga ilim nun. Ay, mao di ay. Oh, mao Busa na. ang akong tambag sa imo. Balik og inom anang kulapo. Biyain ng ano, kanang tuba kay makabitok na. Ah, mao din ang Oo. magsuka kog wati. Oo. Ah, mao din na siya. Sige, Mao dok. nang hinungdan. Sige, dok, salamat kaayo, dok, sa imong mga tambag kay nag-uol na ko, dok, abi man gud na ako. Oo, Critical salamat na po ning akong Patring gibati. sa imong gipadala kay dili lang ikaw ang maka-learn ato nga pagtambag nako. Aduna po'y mga tao nga aduna pud sila kapariha nga sakit nga gibati pareha sa imo. Muna lang masolusyonan to ilang problema pud sa uban. Salamat, Patring, sa imong pag-ani sa among istasyon nga wala pa marehistro. Salamat, dok, salamat. Hello, mga kahandusanan! Salamat sa inyong pakikinig sa among Kahandusanan, Yes. sa among programang Kahandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe Mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Daghang Daghang salamat. salamat. Thank you. Thank Thank you.